Manglaag mi karon sa sentro sa Cebu nga amo ang tanaw ng sorbeyon susihon namo ang mga panghitabo dito among makita ang mga balay ug makita ninyo ang mga nangatumba unsa mga natumba. So karon manukad na ta dire. Ha? Ready na mo guys? Ready na tanan. Ito ang i-view itong makita nga kalsada. Ara tinudanay na gini. Gini na. Kagawas na mi sa among lungga. Nang luthan ko na kong kamot og pinutol atong blueberry. Naputol gid ini mo iya. Kinyo? Asa mo biya? Kini, ako rin nagputol ani. Kini. Kira usa siya Kini nagputol ani. Kato isa dito nana ni tabang nako, puli-puli may lubasan man. Manakit lagi, manakit ang palagi kamot lagi og man, ginatos. Makalindian. Oh, lukot ng mga balay. Pero balay ito, pikas na nawaro dito. Nanay mga sakyanan no. Asa man? Pero galing na rin na diya. Traffic na rin. Nya kinaman ta. Anong traffic? Sabay kita na. Saan yung mga rescuer team o mga tigbalita? Yan kinaanaman na oh. Magaras na ron. Oo. Wala mo tani kanina ba? Natuwa din sila. Ako to yung naman sa sarana. Marani. Dire pinay. Okay, di ba guys? Ani karon nato na masudong ug makita na nato ang panghitabo din ni sa Sabang, Sibunga, Cebu City. Di ba? Ganina pa rin ang atong oras karon alas 2:24. So kaya na pa ning buntag sila nag-clearing dire. Wa pag ginuman taon nag-clearing luoy kayo. Kayong dala na mga kaigsunan padulong ni siya sa Uslob. Umabiyahe kag Uslob to Dapitan. Lalupad ang lutuhan oy. Pero see. Nailuto tayo ang tatay. Ano lutuhan sa? Nahinay lang ta atong obserbahan. Magmuni-muni ta. Magmuni-muni. Ang loto tayo nilupad. Lupad oh. Ayo. Lupad lutuhan lang ga. So manindot pud mga biyahe ta nga nahinay ta bo ato mi si kagamay para suave. Suave. Wala dyan ako sa ang balay. Yan. Santik. Diba? Nice no? Mga gutter. Ay, budi. Tamba! So, kinastat. Kana tong focus. So, ano sa mga kaiksunan din ni saron sa barangay. Kagita dya. Ako na nang Mingkat ang guba na ron. sorbehan ako ng mga permit airlines dya. Dili, mag-tax lang. Grabe, oh. Balay. Kini ako pa rin naka-istorya ng naning Arabo. Tanawang tain na oh. Diba? Nangatumba, pikas, bali. Wala nang lutuhan, oh. Pag mo lutuhan ang gina iyo kagitan aw. Kana diri ba gamay ra kay lugar. Ay, agi kita na. Ako na lang i-secure ng perimeter lines na ginana lagi. Nabot ako dire. Yung motor. Diba? Only the driver can go access this way. See? Pangutana asa Guys, dili biro ang bagyo gid ay. Yung bagyo, mga isgot tag bagyo, dapat gid sa pangandaman. Dili gid siya nga bagyo nga wala ra pud unsa. just kuan lang for, you know, documentation. Tarawa na, hapay tanan. Super typhoon naman gud siya This is called a super typhoon according to our resources at the backside. Super typhoon na din. Super typhoon. So, bingkat unsa imong mastorya baka nining mga kitabuha? Is this a super typhoon or a storm only? What's the difference? Storm. Storm, super storm. Naro, munang kahuya o tanawa. Lots of stress there. Medyo malina good. Tarawa. Medyo malina to. See? O dili. Malina. Natoy balay daring ani lubog. La tarawa simbahan oh, simbahan na balay. Turo. Natoy balay da luya ito. Ang motor. Lupad ang motor, motor lupad. Asa? Ay. Hindi ko kita na mao. Oo. Uy, marites. Kukuon. Papila tayo mga Lingit good. Mga vlogger, naabot ang mga vlogger dali oh.
Lobe. Di na mo problema og magkopra mo. So, sisiyo ka gawin si cellphone na nato. Ana na siya ping para documentation ba. Di ba? So mo ra gini siya karon ang ato ang sudungon na to ang panghitabo dinhi perting pagaluya sa mga lumulupyon ining maong barangay. Barangay Sabang. Barangay Sabang sa Sibunga. Uy, Cebu wire City. day. Wire na lang ko sa ubong ko ano. Ayan no. Wala. Salamat sa puto sa ato ang ako ang tanong na puto wala man yung nagipili. Pero ako ba Pero balay o na opa o. Oh, yay. True. Atot pala pala ito. Wala na atot. Nawala na atot. Naman na, traffic na. Poste pa mo, putol. Kita mga postiya guys. Kung wala mo kita ng postiya, ano lang mo dali. Balay. Madato, mapobre, walay gipili ang kalamiti. Magwapo, mamaot, matambok, maniwang. Matiguang, mabata. Maka-experience, makasinati. Budi ay sa kong budi kayo suksok. Sintro ka no? Kung sa kayo na dito. Kung nara mo si Bunga, wala problema. Kano rami chef? Diyan, may merkado. Wala problema. Lagi, ang among problema, nangargaw, padong kay rap. Hindi yung magyan. Sige sir, salamat sir. Kurog-kurog pag-apunta doon sa ginato na isagbot. pwede nga di ana wala na sa ulang atok ko. Nanay. Nagubara ka na ara. Kaya ka na yung mga gagmay damage. Grabe yung giwasiwas. Wala oh. Giwasiwas. Sus, pila pag isa ka semana pag itaitan na ay kurinti ani. Ala yun, this is a big work, big job. Sa mga kontraktor na nagbabalak dyan na punta sa Sibunga, marami kayong project makuha dito. Na operation clearing ang mga polis. Mga scout man eh, di. Tabang. To the rescue. Sibunga, to the rescue. Nasi papatrol ya. Bing. Si Marshall gudi ay. Okay, Yes, papatrol. Marshall. Si Marshall og si Papa Trump. Mawala man din. Dr. Roniso, atayo, walay. Luya to eh. Look. Tro, dapa, gipay, dapa. Gubo. Budiga man siguro dia. Marabdiga gyud. Budiga. Magdinabalay o. Kuan ay. Kantaan na ni Ogwan, kabataang Pinoy. Unsa ni mga saging ni? Dili, banana. Walay naka-survive. Wala gisaging nga Si wala ka kuwan. Marshall. Masyol. Batay balay og bugag. Sa balaya. Tay tang-tang ato. Dotoro. Loy yung mga balayang inani no. Agater ito, tang-tang gater oh. Batay tang-tang. Tang-tang magani ning blue nga. Tang-tang gater oh. Ng blue tanaw. Ito sa raposte oh. Tumba. Bina no. Ato na po yung lataka ulit no. Kay naka-documented video-video ah. Experience na ginani. Kuan o cellphone. Pwede. Experience na ginani. Di ata magkumpiyansa ko. Pag ingon og bagyo gyud super typhoon, na di na kita makumpiyansa gyud. Sa kadagwan niya. Lagi kong buwang. Sige ko giyak sa kwarto. Lagi ko mapundo. Wala pa pinanis oh. Barog pagyapon oh. Ligo na balaya, na barog ayo. Ato pwede ko. Kato si Wendell na ato gabi. Na, labaw pa tong pidil. Hindi po ito may mutang. Wala, tang balay ko ngayon. Madiri at bang, o tawa, wala. Wala na lupyok kanana. Kanawa o? Oh, tang-tang wala ato. Kung ganin niyo, parkinganan po daw. Patay. Smoothies. Pulat-pulat sa daw ko di. Aris. Bye-bye, Che. Lagi mga tambuko na nila. Mga sabihon. Bye-bye, Che. Naghana kayo nila yung mga
Bago pa ni. Napit daghan po kita Mga cheese. trainings. Trining bisok ni. Sila ipanghasan diri kay Turog. Cellphone ni Tito. Wala ka post dito. tawag si Butcha oh. Wala tama. Wala. Wala yun. Luya sa negosyo na eh. Itara na yung sakinan magasgas ba di? Mao pa'y pag Sa negosyo. Mayroon na yung negosyo ng inanak. Dako na nagpundar na ano eh. Taro, mga balay oh. Kay Agbay. Tang oy. Pero wag ko. Ancestral house ba yan eh. Oh my god, Lord. Bunga Sumo na siya mga... Sumo na siya mga kaigsunan. Pag mayroon og naibag yung super typhoon ginagaw, dili ginagakompensahan. Diba? Tang ato. So, sige, padayon na sa unahan. Pero, wala na. Dali sa sentro oh. Plaza nila. Look Wala at na that. ilid. Na, sentrum o mo pag hiwang evacuation area promote ay Pero, tang. Ang plaza o. Ilang sa Tihol oh? Lo. Wala tang sa City Hall. Wala hurot ang Kanawa oh, atop diri oh. wala bungkag ang gate sa ulpa lang ga. Ang kumbento samot. Lagi mo lagi na lang tang-tang ang kumpinto nga. Si Bunga oh, dili na blessful. Bunga. Wala na yung blissful. Blackful Ungas na. na lang nabilin. Kani otro pa do tangtang po do sa church. Wala nawala cross lagi na nga dako. Lagi nahulog lagi. Wala oh, cross nga dako. Wala bay. Loya ni Lord. O dara oh nahulog. Wala, gupok yun. Hoy Camilla. Ah, ilang tintog baliktad oh. Turo oh. Baliktad. Budi gagabi nagsulod mo. Sentrum dito wag yun. Skilahan turo. Skilahan. Basag na. Turo nga top skilahan no. Eskwelahan ay nang kuan pa. Nanindo. Pag imong asa ka hapon na mga taon silang Enrique ay no sa sabang nung sa elementary. Grabe, di na ito ilang plaza mga kaigsunan. Natanawang at ko ano, ang katuwang Alberto. Oh, Albertos, wala na. Tang-tang agad ang atop. So, yun tayo rin. Wala nang Nakilid sa mabalay. Prince ya. Ano tayo rin? Diyan, para dito, rin. Oh, ana sulod ta sa Prince dayon pa right side din taunahan. Lang taunahan. Right side ta. Oy, ilang station no, Petron. Sura pa na. No, Gusto ng station? Dili akong balay sa Gias Gasoline Station no. Hmm. Ayun lang. Samot ang Oh, 7-Eleven grabe, no. si Wasig maayo. 7-Eleven, itong ipulitan gabi eh. Tanawa. Wala nang cover. Walang cover. Si Buwana Lolier, wala bagsak na oh. Bagsak. Ano ang kalamiti. Diri pa lang na siya sa barangay sa Bangha, sa poblasyon Sibunga pa lang niya. Nante magalit. Sa mata siguro sa Argao. Manahan pa uy. Nahan gamay ya. Uy. Pantag bugas. Tubig sa taon na kay murag. Oh sige, patong tubig. Kapag yun, yung masiwas oh. Oh, luyan eh oh. Oh. Dira kay naluoy Kana daw dai. yag makaliko ka diha sa left. Left. Kasulod ba ta? Pwede na dili. Patay diri. Dari? Wala dito asan to nakakuha ng tubig ani. Oh, yun ta. Dito to mo tubig. Sa merkado dahil. Pero ito basig na yung maligid tubig na alkuan lang diha. Para mga balik ang kahoy. Nga. Mga evacuees man ni sila, mga evacuees. Kapag-kadis mako ano, volunteer. So kasi mana do kasi mana ni. Ginatagag trabaho ang mga kuan. Aman ta, right? Sa diri tatay kay merkado ta. Nagag project dre amigo. Amigong Dudes. Lots of project here. Tang-tang yung garage oh. Ala. Pwede yung kuan. Iya. Aga may po kabiliya eh. Kaya gilay kanya ng gato no. Ano? Ikaw dito. Mga polycarbonate nga to paniwa yun no. Wala na mga kanaan. Mga polycarbonate, mga plastic transparent. Oh, lupad. Hindi ito maayo dito yung atop dahil. Kaya pa yung barbecue oh. Bigyan gyapon sila eh. Hindi na lang. Pero yun ang panginabuhi. Bisag nabungkag na kailangan ko. Padayon. Pagsulay lang na siya. Dire sa sentro wala kayo damages dire.
Bigon, pagkatrabaho ko tro, mga top ko. Atop. Isa ka ng atop color green. Tang. Diya, tinggal ka parking anang kuan yan ay Tara. sulod ang palit. Lah, dakong Pati kahoy. totong oh. iparkingan mo di, di naman tani parking Windel. Oh, wala gid siya. Tang oy. Luka gid sa gyud. Meaning gabok na siya. Buwang naman siya. Di ba mo ni budi? Mo man gini. Mo Wala lagi. lagi, mo lagi na. Hindi parkingan na to gahapon. Diri na tinggal yung parking yan. Oh, sige data. Merkado, abri ba ka merkado no? Tama naman. Tro. Tigil may tsura mga kaigsunan, no? Grabe ganing pagkabagyuhang udit, tanawa sa kong likod. Oh, di ba? So, ano siya ang pangitabo dito sa poblasyon Sibunga, Cebu City. Kung nakauli pa may atong tayo mag-ibihon na mga kaigsunan, naatlan mi sa bagyong udit. Iti, ginan. Awa mga kaigsunan, no? Mo diha mi nagparking kagahapon. Wala na ako na-expect nga na mahitabo. Tang-tang isa. Sus, madako pa sa kahoy. Oh. Madako sa kahoy. Gusto pag dito mga kaigsunan, no? Pana karon. Nakita mo na sa unahan, sana to pana. Tang-tang tanan, no? Mga balik-balik. Mga daot ang mga suga, dagang damages. Kadako gas kahoy. Parking kami naghapon pero wala sa asahan nga tumbag gid siya. Dinawag yung kasada diri padulong sa merkado. Padulong sa merkado mga kaigsunan. Ay padali. Oh, kahalit ni mga kuan, no. Sus. Uy, ang bakit tala na. Wala na ginitsura ng merkado dali. Hindi tayo. Murag bagyo ni mga kaigsunan. Murag bagyo. Natuwag namin. Sige lang ya. Sabi, kay ulo ato pa sa ato sa dalay. Hindi na kaya? Silong man po nila na ulan.
Ito, puro sa ito.